What's up mga kaupaw, maadjong Bernie Santo rin yung tanan guys. Karon magluto tag palidya. Tapos nanay na mainit kung siya pero gidang giinom init tubig ra. Kung dito luto ron kan pagbarana. Kay ganahan na nila kay hanan rin biyaan. Magluto sila palidya guys, kung ganahan mo kaan kay mura magi latanan. Kung ganahan di na maglagay tag palidya. Kasi sa may hindi na malagaw. Yung sila sa sila na yung magluto palda pinalata wala na nila mi magluto may sila magluto magluto at pwede magluto iwas ako guys ito nang pinapatugtog sa Diyo man yung Bernie Santo ang nagluhod ang tag sa Diyo kaya magpinitin siya ngayon guys ito probinsya Bernie sa Diyo ito may mga simbahan, pinitin siya na maglakaw sa kalsada guys, magitin ni Il. Namang puno, namang nga kanis bayan puno. Sa una, basta Bernie Santo na amis, namin pang kaaban to ang lula. Mamasaon na ni nga ron, ang paglag-inabot boom. Dadi sa may mga ang guys. Dadi ni kaod to, magkuhan ka. Pinitin siya sa amin. Gaya ng kaod to. May binignit. Binignit rin ka noon. Kanalit ng undoy gapon ng paljaha guys. Sa may nagsuroy dari. Tulog ka boxing winta. Dudag ko. Bita na po. Barato na. Hinay ka na ito. Pas baby balik. Bubog na pagpanahon. Oh, bitaw. Huwag ka juga mang bata guys. Kaya arang inita darig maudlaw. Hindi siya katug. Sa katugon siya di matug. Kaya grabe mong inita. Muli na rin ka. May isang maninay nga. Kaya dyan kunog muli. May dyan bidjaan di kunog amahan. Tuoy kunog bidjaan. Ano? Ka newborn screening ni bibi kay way klaro hospital kay gipawat-huwat rami daw pa schedule kasi ato pa kuno filter Tulo lang to sige lang magkaway filter agkaaban ang ubang nanganak guys nagpa newborn screening na sila sa laing kuan hospital ato rin sa private ini dong gagaw nga dapat kuno 24 hours o 72 hours kung bata kaya ta magsalig nila mo balhin naman taglain kaya pag sila tawagan kuno mo to naghuwat mi manawag sa nungta na ko sa kaubang nanganak kay Osmond nagpa-newborn screening naman sa lain kay buwan ng kapinlo ikuno pagbata wa pa ma-screening bato muruwa na naman kung nagpa-screening na sila sa lain mapoy nagtudlo na nga yan ako may moasa sa ospital nga mong gianakan kay wa kuno klaro kay gila kuno silingan dito 3 months kuno bata wa pa kuno na screening newborn pa din ng nilapas ng 3 months di na newborn yung probinsya pa ni tik sa Radio Bumbo tagdaran pa mo oo yung bata hindi may bawag sa simbahan madula mag problema tagdaran automatic din pag screening dili o man tayo ng radio dani kay panawagan hindi mo sa bilaran. Nung nangita na laman po may asa may dapit magpa-screening. Alam bayad na laman panong kamutag makabayad kaya arong luwan ng upos baby. Magturok na laman siya silang unang turok wa pa ma-screening eh. Kasi na binignit diha guys. Ang ingon mo kay manha ko. Ano ni guys, ang hugasan sa asin. Para mawawa pag kinapaitang lasa ba. Ako saray ang panasot guys kaya di ko pwede magsibuya kaya makawa kuno gatas bawal managhang yaha mo nang ahos ang madigawos di mo po dagan yung gamay raman kay lain ang pagway panasot tay nakaman ako kuan guys luto sa palidya wa nag-isa din nakapugnan gusto na dyan mo mananggot
So, anas na kalingaw, kaya gusto na mananggot. Naluto naman pag niluto. Kaya katugo na siya, matug panigbalik kay kadyo man na mata. Susag na amang presyosa. Ikinalay ko na malit og kuan guys. Mga saging ug mga karlan, mga kamote. Ikaw ng larot sa kamurinjo. Magbinignit mi guys. Gamay na laman Ang guys. ito, gamay. Dinaghan man to. Sauna, kuan man binignit na sauna. Kasi rola karon karon na laman, kaldero. Kaldiri. Kaldiri na naman ron, hindi na kaldiro. Saging. Diag mga saging guys na mga kamote. Ya, mga karlan. Duha ka buok. Duha mo kubok ni karlan ha. Gamay mo balang boy. Wah, pulang hoy kay wa pa kuno na. He. Oh, uy, bilo-bilo. Gamay taning pwede sugo. Dai kon guys. Pilit nga 1/4 ang ipalit. Ya guys. Imong lubi. Ya guys, ata na ning pakpakan. Imong lubi. Oh, panitan dai, panitan. Ya pag kuan guys, lubi. Uy, ni ba kaning unam kabuk lubi guys? Duha na ka lubi guys, sa 30. May saging guys nga na kuan. Tumbas bagyo. Dabong pa na hinog na. Mula ko ni dake. Kamu guys sa main jonggi. Luto ron. Habang guban ako nagbinigit. Ay, sa magkilay. Ang makarat na si Jawapan naman. Kan atong saling nga kono. Chani. Utan. Ito niya. Kaya ba? Kami nagadahi. Kamu rin dewa sa ito. Kaya kami ibok yung mga guman. Nanay nag kono. Ngaji. Ha? Pinitin siya. Ano na naman ito nakadlangan si Gila? Hindi, dito batang kwan. Amang siguro to. Gabi eh. Ang gabi eh. Baby na sila. Pagpapasa ni sis. Saan? Gusto na mabatian ba? Di magana sila kabati. Kabati ba nang amo? Kapag di kay amang siguro. Di alam ito. Naugangan. Kaya naman ko isukot. Ay kat. Nga matandot Sukot sila. ko si Zag. Sa dang bayo sa ila. Magilak na bata. Bata dang gusto ko na sukot. Kapati ang amang. Uy, ano no? Mana ko panit guys. Yung na ikaw na po yung mag-isuras video. At nang tadaran. Darun! Ay, Kani? nagmadyan rag karlan kay arong lera mo lata. Ay mo ra hapog dagkeon guys, daghan mga hapog. Uha mo nang nagmadyan kay arong sagdag kuha gamay ra ma sarap. Gamay ra may among binignitan guys kay wala may manukos ang bahay. Oo na guys, isa ka nasiro lang na ko, di may mapanansan kahit pagka may manukos, mahatag ko na silingan karoon kayo wala naman may silingan. Ay, among silingan ang gusto na laman silingan pa na sa una sa pamilya demoni tapos unahan Morning, tita Yuning. nanay, nanay, huwag ka patugay dyan mong
Susuryahan. Kapatog, susuryahan. Huwag mo naman ito, susuryahan mo. Wala na katanga, titayo ning ko na. Uy, lamat. Pilak na po. Mira guys. Pag sinanay guys, gusto minigadadag uli. Kaya era kong inita dari. Hindi aliwaris sa Gawin ko bago. ng bata guys. Kaya di ka tawag walaw. Kaya erang aliwaris sa dya. Aliwaris niya. Arang inita. Aratong inita. Maligo singat. Hindi man na mamadasta tayo kayo. Wam na ikwarta. Sinanay man ko. Anta ko rin mamiliti na mo. Amo lang yun sa tayo nga. Papangitaan sa isang pamiliti. Arong makauli ko siya. Si Bibi, may Si spinning. Bibi kay ari naman anak nagawa pa mo pala screening Spinning lagi. naman ang imong pamiliti. Mapay screening si baby guys. Spinning ng laman Screening ni na mas Luis. laing hospital na laman guys kay nag-own nagdo kay klaro ag usmon. Ano ka na ko? Ya, pinapad mininjo. Hoy, kamura day ato bang gamira? Na? Di ano man diya. Spinning na laman ni Luis. Ato private. Tugo na lagi na. Hinahinay pagtigom guys kay Sa bagay din gagaw nga na sa mahal man buhol. sa private. Nasa Osmon kay huwat pa. Ningan na malamag. Nag-screening na kuno das March 4 nya. Wa lamang kuno sila naka-inform na mo. Ano ba yung tawag ha? Gipaluap ni nanay. Giato ni diyan ningan malamag mana wala inform nya. Tanawon kuno sa ila kuno tanawon karong April 4 og Di na naman ta. na pa kuno schedule balik kuno. Uli ko sila. Papa pa sure. Uli Mo. ka ka na Na nay. decision laman mi nga doon lang mas private sag mahal. Ano kang nanay? Tigom na lamag pang screening ni baby. Kaya dapat banta pa Ay, Dennis Manila. mapakunoy sa kabuan dapat na screening na bago na labas sa ospital. Ito po ang gagaw nga nurse. Ya, si baby ron kay buwan naman kapin. Naitag nagkatong among yung Gaga igagaw to na. pang kaaba na Nanay mag-ward nga, guys katong nanganak pod na. Alam sa itong Kadungan pag-anak ni baby pero normal. Nagpa-screening sila dahil sa ani semana dito sa laing hospital kay wapo sila ganahin nga sige lang ingan agos mo pahawat-huwaton kuno. Daningan siya nga maniguro na laman tati o gatos lain kay Loy atong anak simba ko kuan di magapar ko nay. Kuan kalo as kinuugwa. Pero mas maayo di ko nang manigurado. Ang langit alam po biga lagi abot mas ng pud mig ngaro no. Huliwi ko may abre, may schedule. Rasul semana na lang pud. Chip dap. Ingon daw tagos mo guys nga. Lahi mo. Manawag ra kuno akay pa patawad pa may tawag kay tawag ra mali kuno sila nanay. Schedule. Kay wala ko bayad pa ta dito. Na kay wa man gyapon. Pinagutos bill. Kapag sa bill na to utang kuan bibi. Pagilaman, hindi ta laman talaga. Naman gyapon. Kita mo gyapon ng pabayad no. Na. Man sila mo makasinlo tag miniso guys kay Na ito naman yung among bata. masunod na laman pa may gulay phone guys ug kuan. Sugod na magpag-init lagi, mauna. Wa daog na miss loto. Ani marang skaliro ba? Ikaw, ha? Ano yung Pagkat ng galero, maragapon. Ato na mas kasirula. Sulang mako. Kaysa mag-awas-awas. Akarin saging ani kita ka. Iskwira lagi. Kaso si Amando niya na iskwira. Nuko murag wa iskwira grido na sa bada iskwira. Practice, na po Sus, nang ipuwa mata. Isku apod uy. Hindi, nandiyo, di diyan anak kamatug na. Ano? Nag-TV na. Iskwira. Kikasa pa to. Kapata ba? Minut dali mo pa mo. Gamay na kadyo day. Nung dagkoon man po nimo. Para usara ka kuan. Ano man nakanuwa makakatuog na. Sige, suri-surihan man kang nanay. Nga, di istoryahan. Na istorya man me. Na. Na. Istorya man na. Bata na ha. Hindi ka naman good ni. Ako din na Diyos. Ay, sus. Hindi na. Mana guys? Na. Yan lang guys, ilo na nagpilit og tubig. Wala na pilit guys kay arong inigbuka kalawon para di mo busikad. Nagpilit na sunod ag karlan.
Milunod ng karlan guys. Na di na ni karawan kay mga kuno mukataw kuno karawan. Bawag dinagad baka. Naluto naman guys. Na ilunod na po na ito pinaka-space ng sunog. Mauna ni pinaka-space nga sunog guys. Uy sus. Kaya mong binignit guys, muraranig kuan pinirobin siya, binisaya ba? Pure jud ning kuan wa minagsagol og artificial para bitang sagong ana. Kay lisod ning magpatutoy jud makakaon tag artificial. Ada nang healthy ra ba? Kaya healthy po dag mututoy. Ito na siguro to, pilaming tamis ka adyo buti. Ang dara, tilamis sa basi tamis na. Luto na guys. Yeah. Ready to fight na to. Kaya namin namang pamahaw pa niyo to. Manihapon, pamahaw pa po dugma. Yan ang mong binignit guys. Luto na. Binignit Bisaya. Binignit na. Ano na guys? Bira na. Tagalog kay kuan. Bilo-bilo. Nura din na kay Bisaya jud ni. Muna binignit Bisaya guys. ang butang sago-sago kay na nagpatutoy. Bawal artificial. Ya, tara, kana ta. Padidi pang bibi kay ang hilak na pod. Ya, kana ta. Ah. Kaan nagpamahod ang paligot ko. Inarang inita. Eh mo di pa man. Didi, kay labong na daw binignit. Taman pa na upan ko ng panos. Ang tatak-tatak. Gusto gamay. Pero ang kadang sila. Nakaan may binignit kay sa tapos buhol pa. Hindi mo na binigyan nga Tapos binignit. kortes. Unya dai pagkaron. Itong nagbinit mo ako. Gamay ko. Wa pa, ugma pa. Sa dagusan ko. Adi pa mo niya doon kay abot sa taon. Abot mo na daw. 4. Grabing inita guys. Si bibi dia wa gihapon katog. Mananam sa may kuan guys. Kanang arkasya karong nay landong arkasya no. Kaya ra mo tubo no. Bugnaw ko lang kasi. Kasi wala man kay udlong. Naghayo basta tingin. Ode kuan. Kanang masanitas. Sabot. Yung sa tubi. Sabi na, magpapagkarog nito. Pahoy sa guys kay murag init kayo. Lain akong tiyan ba? Ako na po yung muhab-hab guys. Muhab-hab din kay hindi ba rin sila mahukad na araman naghana. Isa man dyan kajahong na. Halima ka na isa kajahong. Wala na ko danis koan. Mo ni ba puwasa? Paasa ko no pero ang naghana. Bito, gipabog na sa nadaan kay nananggot pa mas baby. Kaya gikan man natuog, namata na po. Yung binignit guys, binisaya ra dyan eh. Hindi pala aras Manila nga nabitaw sa gulo mga lingin-lingin, sago. Ya. Sa lang po magsagol ng artificial kaya nagpatutoy ra ba ko. Magandang healthy ra ba? Parang healthy po dahil magtutoy. Na! Masusunon pa na. Lingawasa tay! Manamig pangaan guys. Mga to video na makarong adlaw Birnes. Birnes nga si semana. Kaya alam mo bagong experiment guys kay para kuha nag kainit sa panahon sa sabay. Kuha meg arkoba.
naman na may istak nga kuan ba? Tilon. Amang gibutang si babaw na. Supaw. Yan nanay. Nanggiilag na yung sila sa lugar nga. Bugnaw. Yeah, guys. Ano na siya guys oh. Kumita pa tag karton. Ato na pod karton ibutang. Itang may tilon kaya arong ligat mo daw sa init na mo. Butang. Kaya arong subscribe ni Bebe. Tiga jo init. Anda kay wala may laing tilon guys. Mo-order pa mis kuan. Tapos kumpanya. Nga kay sa karton. Ngita ni kang karton dagko. Pwede ba ito karton saksakan? Mabinta dito nung Mas Bebe guys nakatawag in taon siya nga nanay. Happy nagibabaw. nabubugnaw naman. Ay bugnaw naman ah. Ganja si Kirag suwagit. Sige tutoy niya sige suwagit. Karon nga nana kana supaw naman day. Ortina ditong dagko sa sud. May gamit na mo. Di tilunan agatot. Tulon. Mabutang na nila. Kaya musta mo na pa yung mga nilabhan guys oh. Kaya amo guys samayin yung mga ipangluto diha. Adlaw kay tingluto man kuno ron. Yung mga sinugba, mga adobo, mga litson, mga biko, suman, muna lami guys ay kuan kay long weekend mo kuno ron dapat kuan ron pabusog. Buong tao lagi pero ang naong karaan. Ano guys, ano mo tayo yung video ron guys kay Tangos bibi. Bigyan ka rin tang. Sayang ito mga karton isa. yeah, daghang salamat sa tanan guys. Insulation ato. Ani rami kutob ug daghang salamat ug peace be with you. Alga nito kalimpe sa pagkakagawad.